Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamu nagapamato ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa ipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo ni ining taknaa sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo ug ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, tuguti nga magpanalangin ka ni ini nga programa nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Din imong panalanginan ang mga naminaw, din ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagkabigon sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. By the way, karong gabi una mag-inusara ta dinhi sa kahanginan sa atong programa tungod kay busy kaayo ang atong mga kaubanan, no? Pulo sila dunay mga importante nga mga lakaw ug mga gimbuhaton mauna nga sa pagkakaron mag-inusara ta dinhi sa kahanginan. Well, ang akong kauban ra diri announces both mora ning ako nga anak nga babae si Alexa G. Ham dihito. So karong gabi na ang makig-uban sa inyo sa atong programa ako ng uda. Busa kung doon na mo dihay mga text messages, doon ay mga pangutana, doon ay mga contribution o kaya mga reaction or whatever nga mga mensahe nga inyong ipahayag sa kahanginan, text mo dire sa ato aron nga ato na nga mabasa sa kahanginan. Well, alang sa wa pa nakapunbok sa akong cellphone, mao ni TNT ni smart ko 0909-148-2259. Akong balikon 0909-148-2259. So daghang salamat sa inyong mga text messages nga mag-abot diri sa atong program. Balikon ako, pwede mo question, mga pangutana, reaksyon o contribution. Balag ko sa inyong relihiyon nga gidapigan, gibarugan. Ang importante nga makakontribute ka sa importanteng mga butang alang sa pagtulunan nga mahangpan sa mga naminaw dinhi sa atong programa. Okay, ato ning basahon nini ang text message, no? Sa di pa di ay atong pasalamatan sila si Ma'am Letlet Paidad diha sa San Carlos City, sila si Ma'am ang Antipas Paidad diha sa San Carlos. Mayong kuang kaninyong tanan, mayong gabi sab ni Ma'am Gina na Lideros Nadela diha sa San Carlos gihapon og sa tanan na lang ron nga naminaw sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon. Sir, amo gyud ni nga gipaningkamutan nga masunod namo kini nga programa.
bag-o lang gid ko nga nakapalit notebook ug ballpen, sakto gyud nga i-take note ang mga sitas nga niya inyong pagahisgutan. Unya pahibalo lang ko nga naabot na ang Bible nga imong gipadala. Okay, salamat kayo brother ha. Nga naabot na diha ang Bible nga gipadala. Unya brother Tony, mas maay siguro makahatag ka sa ako og go signal, no? Kay nakakuan naman di mo og wifi. Mas maayo na nga maka Bible study ta through video call, ha? Muna nakanindot sa mga teknolohiya karon. Kaya bisan pas tibuok kalibutan makahimo ta og kuan Bible study, no? Through video call. Usang kamo dinha nga gusto magpakisayod sa kanana nga Biblia, ayaw mo kabalaka kay bisag naa mos layo makahatag nami og panahon sa inyo pinaagi sa pag-Bible study through video call, no? Unya brother Tony, atong pasalamatan si brother Rene Suwan nga maoy nag-sponsor sa pagpadala sa LBC sa imong Bible nga gipangayo, no? Unya naapay uban nato nga mga kaygalaan nga nagpanikad nga mo donate o mohatag og Biblia, ha? Ana nga ayaw mo kabalaka kay ang Biblia gikinahanglan, pero ang tinuod pagkasulti maabot ra ang panahon nga kining Biblia di na gid madugay kuhaon sa unang mga panahon. Ang tao giisip giila nga nakakommit og criminal offense kung magdala-dala og Biblia, magbasa og Biblia. Sa samang pagkaagi ingon gihapon niini nga ang Biblia maabot ra ang panahon nga kuhaon ni hikawan na ang tao niini. Muna nga paningkamot gyud mo nga mahibaw mo og unsa ka mahinungdanon ang Biblia, lalo na sa kaluwasan sa atong kalag. Well, patay basahon na Kuya John, pamati gyud mi sa inyo kanunay. Hinaot nga kini nga programa magapadayon ni kay amo ni nga gisunod unya sa amo nga mga silingan kuya, naminaw sa gyud pud sila. Dunay mga tawo nga dili nimo maduol o masultian mahitungod sa pulong sa Ginoo, pero sa radyo maminaw gyud sila kuya. Salamat sa pagbasa. Si na death day ini ang inyo gihapon nga suki nga tigpaminaw. Okay, daghang salamat Sister na death, no? Okay, niya kini ang nasad taya kuan pa kanini ang nahinumdum di ko dinha sa San Isidro Leyte. Katong Mormons ba nga nagkwanto last 2005 diha pata sa kini ang maayong balita. Last 2005 nagpadala sa atog sulat dinhi sa DYCM sa IIM pa Brother Basilio Italio. Nabalhin ka ba og puyo o naa ka baghapon sa kuan? Gusto ko nga mahibaw o kinsa sa inyo dinha nga dinha sa San Isidro nga nakaila aning Basilio Italio. Nagpadani siya suwat last 2005 pa unya diri sa atong programa, og unya nabautismuhan magini silang mag-asawa sa atong programa, pero kuan pa to kini ang maayong balita kay ang kining Jesus is Our Hope last 2007 man nag-start ni didto sa Daan Bantayan sa radyo natin until nga naabot dinhi sa Bugo City, no? Last 2007 pa ang last sa ang kuan ang una gyud ang kini ang maayong balita. So kumusta Brother Italio, Basilio Italio, no? Kumusta na ka? Okay, last text nga ako ning basahon. Sir, mamangkot gid kami pangutana madeni. So ato lang usa aning tagaan og kuano, tagaan usa lang nato paglaylo kay ni aman tay pangutana nga ato nang gitiksan, no? Okay, adto ta sa pagtan-aw sa ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Ato ning basahon ni ang ato nga mga kuan mga viewers niya si Brother Ronilo Itangs. Okay, ato ning tan-aw ni maayong gabi Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan naminaw karon
God bless. So wa ako nag-inusara ra ko diri sa kanginan karon Brother Ronilo Itang may gabi ini mo sa Saudi Arabia. Niapod si Brother Ilmunam Flores. Good evening mo Brad John. Sulop light karon Brad, pero ayaw kabalaka kay daghan man ang nagsunod sa atong programa. Okay, salamat Brother Mudam. Unya kuan diha, kumusta lang sad nimo diha uban sa imong panimalay. Niya si Sister Gloria Perer. Good evening Brad John. Permi man maminaw ninyo. Usahay di lang ko mag-comment. Nindot kaayo jud paminaon ang mga mensahe. Musayo baya jud mi panihapon para makaapas jud mi sa inyong programa. Okay, daghang kay salamat Sister Gloria de Toledo City. So ingon gud na ni ana ang tao nga gusto niyang i-feed niya o pakauno niya ang iyang kalag kay ang gingos Ginoo kanana ang dili ka sa tinapay lang mabuhi ang tao kun dili sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios, no? Okay, ato ning tan-awon pa nini ang kuani ni apa ni okay medyo na kuan okay ato ning murag wa nay kuan okay mga higala, ato laning anamon sa pagkuan karon pagbasa pagtan-aw ni ang ato nga kuan ang ato nga monitor, no? Adto ta sa kuan, adto ta sa paghatag og kuan ni nga kuan, paghatag og atensyon ni ining pangutana, no? Kining pangutana dugay-dugay namang sa gipud ni unya ato ning hatagan og pagtagad sa pagkakaron, no? Kay aron nga kuan ni mairog na taan ni sa unahan kay okay, atong ato ning yes, ato sa ning kuno ning ato ang okay, anto ta higala sa kinini anto ta sa paghatag og tagad aning pangutana nga gikan ni kang Brother Ricardo Apasible. Okay, Brother Ricardo, mayong gabi nimo uban sa imong pamilya. Unya hope nga naagyod ang imong ugangan ron kauban nimo nga naminaw sa tubag sa imuhang pangutana. Okay, ato ning tan-aw ni mayong gabi kaninyo sir. Uban sa tanang naminaw karon ni ining programa. Mangutana ko, si Robin Iclio Sr. o Jr. nag-claim sa ilang kaugalingon nga mao si Kristo. Si Hilario Camino Moncado nag-claim pod nga siya si Kristo. Ang founder sa Elijah, si Myung Ho Pai, Kristo pod siya. Si Apollo Kibuloy, Kristo pod siya. Kamu unsa may pag-claim ninyo sa inyong kaugalingon, Kristo ba pod? Salamat sir, si Ricardo Apasible ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Ricardo Apasible. No, anya nindot ni nga mauni na hunahunaan nimo nga imong ipangutana o i-text dire. Unya daghan kayong mga tao nga nagsunod ning atong programa, unya mahibaluan gyud hinuon ang kamatuoran. So akong balikan niya kay aron gid nga maklaro ni sa tanan nga naminaw sa pagkakaron, no? Maayong gabi kaninyo sir uban sa tanang naminaw karon ni ining nga programa. Mangutana ko, si Robin Iclio Sr. ug Jr. nag-claim sa ilang kaugalingon nga mao si Kristo. Si Hilario Camino Moncado nag-claim pod nga siya Kristo. Ang founder sa Elijah, si Myung Ho Pai, Kristo pod siya. Si Apollo Kibuloy, Kristo pod siya. Kamu unsa may pag-claim ninyo sa inyo kaugalingon, Kristo ba pod?
Salamat sir, Sir Ricardo Apasible ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Ricardo Apasible, no? Okay, tinuod na nga kini sila nag-claim sa ilang kaugalingon nga sila si Kristo. Mao man ay ilang pagkuan kang Rubin Iclio Senior ug Junior. Hinoon pareho naman na silang namatay na, ang mga pilaon pa lang ka dugay na kaayo ni si Iclio Senior nga namatay. Ang bag-o lang namatay si didto gini sa prisuhan mamatay ni si Iclio Junior sulod sa 18 ka tuig niyang pagtago-tago. Nahinumdo mo nga si Dibold Sinas mo ay nahimong chief of staff maogay pagkakuan ani niya, maogay pagkadakop ani niya kay labi daghana man ani og mga kaso. Og unya usagis nadutlan siya pag-ayo sa kaso, katong kasuhan niya labi daghana sang naamong nga kinabuhi niadto kay pamatyon magud ang mga testigo, patyon ang abogado, katong iyang kaso nga ang sa to parasite atong usas iyang mga siya mo'y prime suspect nga gipatay ang iyang agi chap ang iyang asawa si Aluna Bacolod nurse man to. Unya nadutlan gid siya to, nakapiyansa siya mga milyon adtong panahon na naabtan pa nako si Cleo Junior diha sa BBRC kay diha pa manggos kapitol na sign adtong panahon na. Unya ako pagid siyang na absan pa diha, abtan pa nako di BBRC. Unya lipay kayo kay ang iyahang mga sakop adto magpuli-puli magbantay sa iyaha. Kay mutabang lagi kuno sila sa ilahang Kristo. Unya kada uli nadtong ilang mga membro kay naa na mo sa inyo puli didto mutabang magbilin og daghang salapi. Unya kay buhong naman tudaan siya sa kwarta. Mabulahan pong ubang mga piniriso, ubang mga warden kay bubungga magipudong tawhana as gasto. Nya naay mga piniriso nga nagsakit di asod sa bilangguan, makaayo mapud pero natingala kung wa man siya maayos yan sakit sa kasing-kasing. Kunya kining ilang mga membro sa tinud-anay lang ug naa may naminaw ron, sure ko nga may naminaw. Ang uban ani naay kini may mga kaya-kaya sa ilahang sakop. Naay kwarto ani diha silang balay nga wa gyud makasulod ani nga lain. Nindot kayo kama unya basta maipagkarens kay naay panahon nga si Supreme Master Iclio Senior mo bisita sa iyahang mga katawhan. Mao na ilang pagdahom, pagtuo. Pagkamatay na ni Iclio Junior, ang ilang ngalan dili na PBMA kundi Robinian International. Maunay makita nimo, no? Robinian International. Karon mauni ang mauni ang inunta nahimong gihimon lang Kristo. Unya kini si Hilario Camino Moncado, mauni sa Moncadista, mauni siya pud may founder mo sanay ka 5-star general nga didto ni siya mo inunta ma-retire sa Hawaii, USA, pero taga dati Mabulo, Cebu ni siya. Unya kini naman pod si Myung Ho Park nga nagtukod og Elijah's Evangelical movement. Si Myung Ho Park nag-claim siya siyang kaugalingon nga siya ang the last son sa ato pa katapusang Kristo. Man yung magisgutan, Brother Ricardo, Apasible. And then, ang sunod, kinis si Apollo Kibuloy. Nag-claim po ni siya sa iyang kaugalingon nga siya ang appointed son. Ingon ni Ana. Pero kining tanan, mga kaigsuunan, bunga lang ni sa inunta katumanan ba sa mga naisulat og tagna sa Biblia. Unang-una, sa Mateo 24:4, nag-ingon si Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Timan-an nato na. Nga naagi magpahisalaag. Pero ang versikulo 5, 24:5 sa Mateo nag-ingon, kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan ug man nag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Mao na nga dunay daghan sad nga mga tawo ning sunod ani nila
tungod kay lagi Kristo sila, daghan ilang pahisalaagon. Kung arekas PBMA, murag pila ni kaklase ning ilang singsing na ay kanana ang red, na ay white, na ay blue. Unya na gitawag ana nila white eagle o blue eagle nga kining mga tawo na murag gi-designate ni nga murag bag-ingnon ta mga kuan ni sila, mga guns mo ni kuan nga nahinumdum mo atong kaso ni Cleo Jr. nga gipatay ang babaeng abogada si Ambit Antonio. O mauni siya ang kuan hangtod dun wa pa to makagwa espesyuhan tong nagpatay sa abogado. O to anas Monte. O unya kini sila na ay mga pundok nga nagpaila nga tarong pero nagimbak og daghang mga armas, og unya na ay mga tawo nga magdaladala og armas pero pasultion Kristo ni sila. Kristo. Unya nagclaim sila sa ilang kaugalingon. So masabot ninyo nga dili gyud di ay bakak, tinuod gyud ang niya sa Biblia, kay daghan unya ang mutungha matud pa dinala ang ako ngalan ug manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. So natuman sa atong kapanahunan. Karon na pangutana nimo Brother Ricardo, kamo mao ni imong gihisgutan matud pa nimo nga kamo unsa may pag-claim ninyo sa inyong kaugalingon? Kristo pod dili na mo'y pag-claim namo sa among kaugalingon. Pamati iragod ko nun Brother Ricardo, lalo na sa tanang naminaw karon, kining gihisgutan o mismo si Kristo ang namulong niini. Sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27. No? Kaya ang pangutana gun nimo Brother Ricardo, unsa may inyong pag-claim sa inyong kaugalingon Kristo ba pod? Ay dili. Kay dili man Kristo ang pag-claim namo sa among kaugalingon, now unsa man di ay. So kung inyong pamation kini ang 10:27 sa Juan, ingon ini ang gisulti ni Kristo, ang akong mga karniro nagpatalinghog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Ingon ni ini ang pag-claim namo sa among kaugalingon nga kami sumusunod ni Kristo, iya ni Kristo sa laktod nga pagkasulti kami mga Kristohanon. Muna'y pag-claim namo sa among kaugalingon. Ingon ni Kristo, ang akong mga karniro, sila nagasunod kanako. O sa laktod pagkasulti, ang mga sumusunod ni Kristo, nagsunod niya. Karon kay magsunod man di ay tadinha kang Kristo sa kahimtangan ni Kristo. Unsa may iyang gisulti sa pagpamatuod niya sa iyang kaugalingon. Kung imong basahon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, ingon ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, ako mianhi dili sa pagbungkag sa kasuguan, kundili sa pagtuman hinuon niini. Si Kristo nagpamatuod siya sa iyang kaugalingon nga iyang gituman ang kasuguan. Karon unsay pag-claim namo sa among kaugalingon? Mga sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon. Karon si Kristo nagsunod o nagtuman si Kristo nagtuman sa kasuguan, kami pod nagtuman sa kasuguan, busa wa mi lain i-claim sa among kaugalingon nga kami mga sumusunod ni Kristo. Kay si Kristo nagtuman sa kasuguan, kami pod nagtuman sa kasuguan, kay matud pa ni Kristo ang iyang mga karniro nagasunod kaniya. So Brother Ricardo, matinaw man siguro, wala mini anang pag-claim sa among kaugalingon nga kami Kristo. Ang pag-claim namo sa among kaugalingon nga kami sumusunod ni Kristo. Matod pa ni Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundili mianhi ko sa pagtuman sa kasuguan. So kami pod nagtuman pod kay si Kristo nagtuman, kay ang mga iya ni Kristo nagunsa kuno nagasunod dinha kaniya. Ngani kung atong basahon sumala sa 15:10 dinhi sa Juan, ang pamahayag gyapon ni Ginoong Hesus nagingon dinhi, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan og nagpabilin ako diha sa iyang gugma. Tanawa ha, si Kristo nagtuman sa kasuguan sa amahan.
That's why nga kami sa yung nag-claim is among kaugalingon nga mga sumusunod mi ni Kristo, kay si Kristo nagsunod sa kasuguan sa Amahan, kami pod nagsunod sa kasuguan. Ambot pod gaaning uban nga nag-claim sa ilang kaugalingon nga sila sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon. Kung nagsunod baka po ni sila sa kasuguan sama ni Kristo. Pero gipamulong na ni Kristo nga ang mga ako nagasunod kanako, og si Kristo nagtumas kasuguan, kami nagtuman pod, sumusunod na ni Kristo. Sa 15 Gs, gituman ni Kristo ang sugo sa Amahan, kami pod nagtuman. O mo na ang mga sumusunod ni Kristo. Amot ning nag-claim pod ng mga sumusunod o iya ni Kristo, o nagsunod ba, nagtuman. Wala mi pakialam anang wa nagtuman, basta kami mo na among pag-claim sa amo nga kaugalingon. Karon, dugang pa niya na sumala sa gihisgutan dinhi sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16. Ingon ni inyo ang gihisgutan ni gisulti dinhi sa 4:16. Nag-ingon nga ining Lucas Kapitulo 4 versikulo 16. Ingon ini ang gisulti dinhi ining bersikulo ha. Nag-ingon, og siya miabot sa Nazaret din didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. So atong klarohon, og siya miabot sa Nazaret din didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Unsay nabatasan ni Kristo? Musulod siya og simbahan, sinaguga sa adlaw igpapahulay. Maupod ni ang among nabatasan karon nga mosunod mi sa sinaguga o simbahan sa adlaw igpapahulay, kay nag-ingon man si Kristo, ang akong mga karnero nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Kining uban pod baka paduda man gyud ni sa atong hunahuna, nag-angkon nga sila Kristohanon, nag-angkon nga sila sumusunod ni Kristo, pero taliwas lahi man. Kay nga naman, si Kristo iyang nabatasan matag adlaw igpapahulay, tuwa siya sa simbahan. Unya, mapod baya ni ang among batasan, mo na pag-claim namo sa among kaugalingon nga kami sumusunod o iyan nga mga Kristohanon, iyan ni Kristo. Pero kining uban nga nag-angkon pod lahi magbatasan sa batasan ni Kristo. Si Kristo sa adlaw igpapahulay, adlaw Sabado, tuwa simbahan, iyan ang nabatasan. Pero kining uban nag-claim nga iyan ni Kristo, wa man nila mabatasan ang batasan ni Kristo. Kay ang ilang adtuan hinoon Domingo, samtang si Kristo Sabado. Muna nga maghuna-huna ta ug magmamalandong ta sa mga buta nga ato karon nga ginabarugan kung kini uyon ba diha sa kabubuton sa Ginoo, no? Brother Ricardo, hinaot pa masabtan mo kini nga mga bahina. So mahitungod sab gud lagi ni ining kuan, kay mahitungod sab lagi ni ining nag-claim na ay nag-angko magpatuo nga siya mao si Kristo. Kung ato gyud nga basahon, sumala sa gihisgutan sa Mateo 24:3 ngadto 5, nagingon, og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra, nga na nag-ingon, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo unsa may ilhanan sa imong pag-anhi og ang pagkatapos sa kapanahonan. So tandaan nato nga nagpahayag ng daan si Kristo nga sa dili pa siya moabot, sa dili pa siya mobalik, dunay mag-angkon magpatuo nga siya mao si Kristo og daghan ang ilang pahisalagon. Paano nga mahisalaag ang daghan? Kung atong basahon sumala sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 23 ngadtos 26, ingon ini ang pamahayag. Brother Ricardo, nagsulti din mamatod pa din aning bersikulo 24:23 mao ni ang gisulti, matud pa dinhi. Ug kun ug unya kun duna adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Tandaan nato nga kung duna na ganay magpamatuod nga tuara didto ang Kristo, ayaw mo pagtuo. Nga naman gipasidaan naman daan ni Kristo nga sa dili pa siya mobalik, daghan ang mutungha manag-angkon nga sila mao ang Kristo.
Maunis Icleo Senior, maunis Icleo Junior, maunis Myung Ho Park, maunis Apollo Kibuloy. Unya unsa pa ng uban dinha nga nagpatuo ug nag-angkon nga sila mao si Kristo. Busa ang gipamatuod dinhi kung dunay mo ingon nga tuara ang Kristo, niya ara ang Kristo, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Ha? Niya nagingon sa 24, kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga propeta magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaysalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Ang usag yun sa mga rason o hinungdan nganong ma-attract ang tao, nganong madalag yun, tungod kay kining magpatuo nga siya mao si Kristo, magpakita og mga katingalahan og mga kahibulungan, magpakitag mga milagro og kinsa may magtuo og maghunahuna alang sa usa ka tawo nga way kasayuran sa mga naisulat sa Biblia nga dili ni siya mao ang Kristo. Nga matod pa mini nga Kristo, nakakita man tingali mo og kwarta nga mini. Kung inyong tan-awon ako nakakita kog kwarta nga mini 50 usa ka gatos, unya nakakita kog 500 ug usa ka libo mini na. Tanaw ra god kining mini nga kwarta, unsa bagay diferensya? Makaingon ka nga og di nimo suhitoon tinuod gid nga kwarta. O di ba? Nakakita sa kog mini nga dollar. Unya abi ginako kay gibutangan man og $1,000 nya George Washington. Abi na kog tinuod. Nag-ingon ang tag-iya nga nagtuo kag tinuod na no. Nako unsa man day sa tan-awa ko haa. Pag tan-aw nako diha gid sa kilid gaw diha sa kuan ba tunga gislant pagasuwat. This is not legal tender to any purpose. Ngano man ni? Tungod sa pag-aron sa pagsiguro nga walay malimbungan. Muna nga kita magsusipod ta sa balaang kasulatan aron masiguro nato nga dili ta malimbungan kay ang tinuod nga Kristo nga mobalik sa dili pa siya mobalik ang tinuod nga Kristo dunay maguna magangkon nga magpatuo nga siya mao si Kristo ug kini magpakitag mga katingalahan ug mga kahibulungan ang tuyo sa pagpahisalaag. Unya nag-ingon dinhi matod pa busa nagyon tan-awa gisuginlan ko na kamungdaan sa Mateo 24:25. Kanang pulong gisuginlan ko na kamungdaan. This is advanced information. Wala pagani ni siya nahitabo pero nahibaluan ng daan. Kay gitug-an naman daan ni Kristo. Busa kini siya katumanan lamang nga ang Biblia dili gyud magbakak tinuod gyud. Unya nag-ingon sa 26, busa kun sila adua magaingon kaniyo tan-awa atoa siya sa waaw, ayod gayud kamo pagtuo pag-adto didto. O kung sila magaingon tan-awa anaa siya sulod sa mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Busa kung ato gyud nga pamalandungon pag-ayo, gipasidan anta ang tuyo sa pagpasidaan aron nga dili ta may salaag. Mao ni ang gihisgutan. Karon, kung ang mini nga Kristo sama gyud og tinuod nga Kristo, unsaon man gid nato pagsiguro nga tinuod na nga Kristo. Kung atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 24 versikulo 27, muna ang gisgutan. Nagingon din hiyo. Kay magaingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan, maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Tandaan nato nga ang tinuod di ay nga Kristo nga mobalik, mukilat ang sidlakan paingon ngadto sa kasadpan. Ingon niini ang pag-abot unya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa kung duna unyay inyong masiplatan, mahibaluan, nga magpatuo, mag-angkon o binaay tao nga magpatunay nga ang ilang Ginoo, ilang Kristo mao na mauto, pero wa mukilat ang silakan og kasadpan, mao na ang mini nga Kristo. Kay ang ilhanan sa tinuod nga Kristo mobalik, mukilat ang silakan paingon ngadto sa kasadpan. Ingon niini ang gisulti. Kung ato na usab nga basahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29, nagingon, ayaw kamo kahibulong nini kay ang takna nagsingamot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati siyang tingog. Kinsa man ning naa sa lubong? Ay di ba ang mga patay? Unya nagingos 29, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi.
ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Usa ka talan-awon nga makita nimo nga ang mga nangamatay nga naa diha sa ilang mga lubnganan mamangon, manggula sila. Mauni ang ilhanan sa tinuod nga Kristo. Pero dunay magpato o mag-angkon nga siya mao si Kristo unya, wa ni mahitabo nga mukilat ang silakan og kasadpan, wa mahitabo nga ang mga patay na nga banhaw na nga buhi ana dili na tinuod. Mao nang mini nga Kristo. So magbantay ta. Ako lang ning gipadako ni kay humana man ako na pahibalo kung unsay pag-claim namo sa among kaugalingon. Kami ang among pag-claim nga mga sumusunod ni Kristo. Apan kini ato ning hisgutan mapadako tani mahitungod sa tinuod nga Kristo. Mukilat ang silakan og kasadpan unya ang mga patay mga banhaw. Kung atong tan-awon sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7, ingon ini katinaw ang kaklaro ang gipasabot dinhi sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7 nga matud pa dinhi ining bersikulo nag-ingon dinhi sa 1:7 nga matud pa tan-awa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus dili na itaho-taho, isulti-sulti, iwali-wali pa, ipahibalo og tao ang pagbalik ni Kristo. Kaysa pagbalik ni Kristo, naa siya ibabaw sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Nagpasabot nga dili siya mutunob ni ining yutaa, kundili naa lamang siya ibabaw sa mga panganod ug masaksihan siya sa tanan. Busa dili na mo makaingon nga Bradyon na ana ang Ginoong Hesus, di na pugo kaingon sa inyong naana sa Ginoong Hesus nganon makita siya sa tanang mga mata. Sa Isaiah 35:5 ug 6 nga ang mga pagbalik sa Ginoo may tabo ang mga buta, mga buka ang ilang mga mata, ang bungol makadungog, ang amang makaawit na. So sa laktod pagkasulti, dili na pwede nga kamo akong sultian nga naa si Kristo o kamo po di na pwedeng musultis ako na si Kristo kay masaksihan og makita man siya sa tanang mga mata kay naa man lang siya ibabaw sa mga panganod, di siya motunob ning yutaa. Kung atong basahon sumala sa nang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 ingon niini, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, kay tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kung inyong pamalandungon gayud pag-ayo, mauni ang senaryo nga atong makita panahon sa pagbalik ni Kristo nga dili siya mag-inusara ni ining kalibutana kundili muuban ang mga manulunda sa langit. Akong balikan, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Sa pagbalik ni Kristo kadtong nangamatay mamangon, mga buhi sila, mga banhaw. Mao ni gitawag og first resurrection, na unang pagkabanhaw. Karon kung atong tan-aw ni sumala sa 17 nag-ingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, kay sa pagbalik ni Kristo dili man tanan patay kundi naay mga buhay. Busa ang gisgutan nag-ingon og kita ang mga buhi pangamhabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kinsa maning uban kanila? Uban ni adtong mga nangamatay nga gibanhaw gibuhi. Nya sa puangon sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon ini makapakig-uban na kita sa tanang panahon. Kay lagi naa lang siya ibabaw sa kahanginan atong sugaton kay dili man siya motunob ni ining yutaa. Pero gusto na kong mapadako kining mga puntuha, lalo na sa pagtuo nga ang tao og mamatay mo adto na sa langit. Akong balikan kining 4:16 para nga inyo agad mahimo nga sabtan ninyo ang kamatuoran kay arita balik ta
sa pag-claim ni Apollo Kibuloy nga siya ang the last appointed son, wa man siya kabanhaw og patay. Unya wa po'y mga manulunda sa langit, wa po naga ang mga nangamatay nangabuhi. Sa pag-claim ni Myung Ho Park, sa pag-claim ni Ruben Icleo Sr. ug Jr., sa pag-claim ni Hilario Camino Moncado nga sila ang Kristo, ang gipangbasa nato sa Biblia, pulos ni sila walay nakita diha nila. Nagpasabot nga kini sila mga mini nga Kristo. Kung atong tan-ahon pag-ayo, adto ta sa pagtuo sa uban nga inig kamatay sa tao, muadto na sa langit. Kining mga bersikulo nga atong gigamit, nagpasabot og nagpaila nga gibadlong na gyud unta og gipasabot na ang kadaghanan sa ilang pagtuo nga igkamatay sa tao muadto na sa langit. Ngano? Kung akong balikan pagbasa ha, ang Juan 5:28-29 nagingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Kinsa maning naas lubong? Ay aba, siyempre, ang mga patay. Akong atong tanaw ng 29. Ringod din ug ang nanagbuhat og maayo, managpanggula ngadtos kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad, managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Tanawa ra god. Kanang paghuna-huna og pagtuo sa uban nga inig kamatay sa tao muadto na sa langit, wala gi kamatuoran ni ana nga nagsuportar sa Biblia. Kay sa pagbalik ni Kristo, mga buhi, mga banhaw ang mga nangamatay. Kinsa pa man unya nga patayang matarong ang mubangon sa ilang mga lubnganan manggula sa pagbalik ni Kristo kay tua na magkaha didto sa langit. So hisgutan na sa dato og balik ang naunang Tesalonika Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga malunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So nagpasabot nga ang mga patay nga nangamatay naapas ilang mga lubnganan, sila mabuhi, mabanhaw sa panahon nga mobalik na si Kristo. Kini ang mahimong talan-aon sa pagbalik unya ni Kristo, busa angay tang masayod nga gipasidaan ang daan si Kristo ni Kristo nga sa dili pa siya mobalik, adunay daghan nga mutungha magdala sa iyang ngalan ug mag-angkon nga sila maong Kristo ug daghan ang paisalaagon. Busa atong bantayan nga dili ta mahisalaag. Unang-una, balikon nako, ang mini nga Kristo magapakitag mga katingalahan o mga kahibulungan, maghimog mga milagro. Kunwari ba manambal mag-ayo og mga masakiton. Wala kanay kasaysayan pa dinis Biblia nga sa pagbalik ni Kristo mang-ayo pa siyag mga masakiton. Nung una sa dinhi pa sa ining kalibutan ang mga masakiton gipang-ayo ni Kristo. Bisan unsang mga masakiton gibanhaw pagani ang mga patay. Pero sa pagbalik na unya ni Kristo, dili siya kay mga ayog mga masakiton, dili kay maghimo pag mga milagro sa iyang pagbalik sigon sa pagclaim nila nga sila mao ang Kristo. Apan kining tanan walay kamaturan nga makita nimo diha sa Biblia. So gipamatud-an sa Biblia nga sa pagbalik ni Kristo ang mga patay pagabanhaon, pagabuhion sila. So nagpasabot ug nagpaila nga sayop ang pagbati, paghuna-huna ug pagtuo sa kadaghanan nga ang tawag mamatay tua na sa langit. Kay nganuman kinsa pa man unya ang pagabanhaon ni Kristo sa panahon siyang pagbalik. Og wala say dadon, wala say patay nga dadon dito sa langit kundi tanan buhay. Kung imong basahon sumala sa nang Korinto kapitulo 15 versikulo 50 hanggang 53, nagingon, ania karon isulti ko kanyong usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik ni Kristo dili tanan patay apan ang tanan mausab. Nagingon, sa kalit o sa kapagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Sumingon niini ang kahimtangan sa pagbalik ni Kristo.
Pero kining mga na nagpatuo nga sila maong Kristo, wala gyud mahitabo. Samaan nila ni Ecleo Senior, Ecleo Junior, suma si Gisgutan Badi Ricardo, kini sa Apollo Kibuloy, kini si Hilario Camino Mungkado, wala gyud ni nahitabo nga nakabanhaw silang mga patay, wa mahitabo nga ang mga nangamatay ng gula diha sa ilang mga lubnganan. Kining tanan kamatuoran lamang nga sila mao ang mini nga Kristo. Og sa pagbalik sa tinuod nga Kristo, matod pa nagclaim ba mo yung kaugalingon nga Kristo pod, dili. Mga sumusunod lang ni Kristo. Pero akong ihulagway dinhis kahanginan ang kasamtangan gyud panahon sa pagbalik ni Kristo. Pamatian ninyo ang Mateo 25:31 hanggang 34. Nag-ingon, og inig-abot na unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Og inig-abot unya sa anak sa tao diya sing himaya uban sa tanang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni sa pag-anhin ni Kristo, siya didto miturok sa taguangka ni Maria. Unya gianak siya, nagdako hangtod gilansang sa krus, namatay o mikayab ngadto sa langit. Pero sa pagbalik ni Kristo, dili na siya kaihimugso pa og babae, dili kay magpalansang sa krus, kundi naa na siya ibabaw sa mga panganod, magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono uban sa tanang mga manulunda sa langit. O, tandaan nato na, ang sunod nga bersikulo nagingon, og siya mahisamas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, og iyang pagatapukon ang tanang kanasuran, diha siya nga tubangan, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga pagalain sa mga karniro ug sa mga kanding. Sa pagbalik sa tinuod nga Kristo, duha lang kapundok ang tao, karniro ug kanding, bot pasabot matarong og dautan. Nanon sa mangyod, dili pa di ay takasabot nga kining mga tawhana ang mga mini ini nga mga Kristo, kay wa man na mahitabo nga ka nga matay naman lang po ni sila, wa man na mahitabo nga ang tibuok kalibutan katawhan na duha na lang kapundok, karnirog kanding, nagpasabot sa matarong og dautan. O gunya, kung imong basahon sa 34 nagingon, og niya ang hari magaingon diha sa iyahang tuo. Tandaan, tuo. Umari ka mo, mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So mauni niya karon ngano man lagi nang mananagpatuo nga sila Kristo, wa pa man intay gidala nila dito sa gingharian aron mamuyo dito. Kay nagpasalig man si Kristo sumala sa Juan 14:1-3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang puloy-anan, kun dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo. Nga kun makaandam na kog lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nga ni uban kanako aron kun diingani ako ato usab kamo. Karon kinsa maning mga tawo na nga patong Kristo dunay gidala dito sa langit, unya na ay puloy-anan nga ilang gihatag kung mao pa ning Kristo. Nagpasabot nga kini mga bakakon kini, mga mini kini nga mga antikristo. Musa angay tang magamping, angay tang magbantay kay aron dili ta malimbungan sa mga limbong sa kaaway kay gusto sa yawa nga kita iyang pahisalaagon. Tandaan nato na karon sa diha sa iyang pagbalik ang mga matarong iyang pagabanhaon pag-una, unya karniro ra og kanding, unya ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot ug di na mamatay, ug ang mga naabtang buhi dili na mamatay kun dili mausab, ug unya pagkausab ngadto na sa kinabuhi nga wala nay pagkadunot ug wala nay kamatayon. Kini mao ang atong gipangandoy sa atong pagkinabuhi karon. Human niining mga butang nagpasabot sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 11-12 sa Pinadayag, nag-ingon ang 11-12 sa Pinadayag nga matod pa unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari, ug ang ilang mga kaway nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit.
Ingon niini ang senaryo sa tinuod nga pagbalik ni Kristo, ang mga matarong sa puangon sa mga panganod paingon sa langit, ug ang mga dautan makasaksi sila, maghangad, magtan-aw sa mga taong gisapwang sa panganod paingon sa langit. Duha lang kapundok nga nang gisgutan, karniro ug kanding, matarong ug dautan. Hinuktuki ug pamalandunga ang imong kinabuhi karon. Kung asa ka na nabilong base o pinasikad sa kasulatan, atong makita ang atong kaugalingon kung unsa bata mga karniro o kanding. Ayaw kalimot nga ingon niini ang senaryo sa pagbalik sa tinuod nga Kristo. Brother Ricardo, uban sa tanang mga naminaw karon, salamat nga inyong gipatalinghugan ang pulong sa Dios. Sa dili pagid ta mo tapos kay duna na lang tay mga 4 minutos na habilin sa atong oras, ato sa ning tan-aw ning ato nga mga pinalangga nga mga viewers, no? Okay, niya si Jeffrey Arrogante, good evening sa tanan. Nice question. Okay. Niya sad si Luida Agdalapis Tumakas, God bless Kuya John, good evening. Okay, maayong gabi igid man sa inyo da ma'am. Tani, ang Diyos magpakamaayo man sa inyo, makabakasyon man kamudi sa amon. Kag kumusta na lang kamuda sa Iloilo, nga mga tanan. Okay, ni agapon si Sister Loida Agdalapis. Amin, watching from Adventist Academy Iloilo. Wow, ara nagali ka mo ma'am sa Adventist Academy sa Iloilo. So, di apod-gapon si Remedios Dihito. Maayong gabi mga brad, minaw na pud mi. Manang og Samuel, og salamat sa pagbasa. O niya sinang Biding Dihito, niya sininang Linda og sininong Samuel. Nanood karon sa naminaw ron sa ato nga programa. Maayo nga gabiin na lang sa inyong tanan dinha, no? Nya salamat sa inyo ang pagpaminaw. Okay, ato ning kuan, ato ning tanahon ni asad si Sister kini ni ana nawala naman hinuon to. Okay, well, ato ning kuan dinhi sa cellphone nato na receive, no? Ako ning basahon na Sir John bisan tuod og solo, pero klaro man kaayo ang mga butang nga imong gibasa. Nagtinutukay mi diri sir, kay lagi mao man say paghuna-huna gyud sa amo nga pamilya o sa among mga kaubanan nga inig kamatay sa tao moadto na sa langit. Pagkadako ba ang sayop, kay ang mga patay naa pa sa lubnganan sir, naghulat sa pagbalik ni Kristo. Salamat nga kini maoy nahisgutan karong gabhio na. Si Ronron di ay na sir. Okay, dagang salamat Brother Ronron sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Well, ni ba tayo basahon? Okay. Okay. Kung ay pangutana ni. So dili lang usa tanin no kay ato maning kuan na. Di na pud mahabol ni kaduha pa bag-o sa di at sige lang kay mo text rata. Okay. Maayong gabi diha sir. Ang akong lula mananabtan man in taon ni. Unya sigihan hinuon nagkatawa sa mga apo kay giingnan man la. Unsa naman na ron sige nimong po panabtan. Unya na insakto doon na ang imo nga wa man. Ingon niya ayaw lang ko ninyo og hilabti kay maunay akong namatan og mahayag. Yes, mao bitaw gina tinuod ang rason, pero sabdo lang dili ato ang pagkabig sa kasing-kasing sa tao, ang pagdani kundi iya sa Dios. Ang ato rang mahimo mao ang pagsulti sa kamaturan, ang ato rang mahimo maurag gyud ang pagpasabot mahitungod sa pulong sa Dios. Last text nga ako nga basahon, Okay. Lahat kami dito sa loob ng aming pamamahay, kami nakikinig dito sa Manila. Salamat. Okay, maraming salamat sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Manila nanood sa ating programa. Naway pagpalain kayo ng Diyos at sana naman gabi-gabi kayong manonood sa ating programa. Okay, maayong gabi sa tanan. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, sa dili pata moirog sa unahan aron sa pagtapos magampo usa kita.
dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw karon, dad-a sa kahayag sa kamatuoran, kabiga sa pagpangalaga dinha kanimo, aron usab sila o Dios maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Amo kining tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higaay nyo galas kangina sa ngalan ni Brother Libby Clavis, Brother Isaw Dihito, o gila ni Pastor Joel Pirana, ni Kern Hapitan, o kining inyong and my only daughter Alexa G. Hem Dihito, o kining inyong ubos nga higalag igsuon Brother Joel Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Pag-ung ugmat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1150